Subay sa naghinangat nga kasaulogan sa Kadaugan sa Mactan, Eskrima Festival and Tournament gipahigayun. Siluan meron din sa report. Sa Kapin 800 ka mga Eskrima club members gikan sa napuo ka mga school districts ubos sa DepEd Lapu-Lapu City Division ang misalmot niini. Kagahapon sa hapon, nagsugod ang labanan og annual tournament samtang karong adlawa ang championship match o karong gabii ang cultural show. 100,000 pesos ang madawat nga premyo sa overall champion, 80,000 pesos sa first placer, 60,000 pesos sa second place winner, ug 40,000 pesos sa third placer. Ang gahin gikan sa Lapu-Lapu City LGU. Gipasabot ni Junel Pipito, arnis coach sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga tinguha nilang mas mapaladman pa ang pagsabot ug paghigugma sa mga tinunan sa Filipino martial arts nga arnis. Atong gihimo because gusto nato makitaan sa kabatanunan ug sa tanan nga kaning arnis, this is not just about the sport but this is part of our culture and history. Samtang giklaro ni Dr. Ronald Ferrer, Assistant Schools Division Superintendent, nga adunay special arrangement alang sa mga teaching personnel nga miabag sa ilang mga tinunan sa Eskrima Festival and Tournament aron masigurong ma-enjoy gihapon nila ang gimando sa DepEd nga 30-day uninterrupted flexible vacation nga way mga school-related activities. Base sa mando sa DepEd, mamahimong ischedule sa mga magtutudlo ang ilang 30 ka adlaw nga uninterrupted vacation sugod sa Abril 16 hangtod sa Hunyo 1. But if there are interruptions, it will be arranged with the school head so that they can enjoy the 30 days. Yep. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.